Gabon ni mong tanaga. Sama niya. Kining ka ba? Kini dapita sakot mas libaong din eh. Oo. Purok manggapon is libaw. Nay sityo ng libaong. Ha. Nay sityo. Katuon mo ng sityo kuan ko no kaning sityo bulbulon. Ha? Sityo bulbulon. Ade. Ang tawa mo lagi. Ha? Na. Kami dire ang sityo sa kuan mo. Purok ka mailang ngan. Wa di na kunoy kon din eh. Na kunoy purok. Aw sityo bulbulon. Matay sityo bulbulon dire. Wala day. Ingon man na kuno din niya sa kuan. Dire purok lobe dire. Ah, Katong upaw kay purok saging. Tapos diri saging. purok saging dito. Dito. Purok lobe dire tapos ato sa katong may pilar kay purok sabana. Purok mangga dito. Proper o purok iba. Awa day purok bulbulon day. Wala yan. Gila si good. Abi ko sa lugar. Purok gue. Naon sa brewa day na iwan day. Ayun na ko na dire sa kuan. Libaong ko no. Purok oh, sityo dia man purok sityo man. Yung gani ubis sityo bulbulon. Aw adi ay. Ato din na binuangan ni kadre. Wa day purok sit aw. Purok. Wa day sityo bulbulon dire. Sityo kana ko eh. Sityo labong. Sityo labong. Wa di ay. Abi kung naay kon dire sityo bulbulon. Nya manguli na demo. Gasito demo taga diri mo dito. Ikaw pa no. Asito mo dito dai. Ang sityo. Ay, lain dahil nito ha. Nailad dito ato dai. Sityo kuan, sityo bulbulon man. Nagigito. Ang lugar eh. Ha? Lain itong lugar de. Mga tanah ka to sunahan bisig na kaila to. Iya. Ha? Wala siya. Wala sityo kuan diri di ay. Wala sityo bulbulon diri. Sityo ko mga purok ra man diri diri. Sityo upaw, purok lubi. Ari taunahan be.